What's up mga mix? Nakita niyo akong background, ang X-Men akong luyo, si gwapa kayo nga si Sansa. And of course, kauban nato karon ang ako mga kadate mag sine. Hey! What's up mga kamigs? Pangalan. Dave Achondo from Ana. Gold Star Daily. Yes, Alvin. Explorer Channel. Yes. Ayan, ay. Oh. Musta man magstorya sa taabot sa kuan kanang naman ta karon sa atong Poppy review. So, swerte kay mo kay kuan ganang ma-appeal mo sa akong special. Special Pero edition. bago lang ta nakita sa Dark Phoenix ng X-Men nga giingon unta nga basin X-woman na lang unta kay mura mag dagan babae ang kuan murag Ang babae man ang usok. ang babae may nangusog nag-save. But anyway, sige, dili lang mo na ako i-spoil mga Amelia o dili po sila mang spoil sa inyo. Rating lang sabi. Sa tanan nga inyong mga nakita, nice ba? Okay ba? From 1 to 10, 10 the highest, unsay rating ninyo? Ako is 8 out of 10. 8. Ako 7. 7. Ako 8. 8 Japon? Yes. Ako 9 na lang kay para murag mangat-angat siya gamay. Kay murag kuan man pud siya kana nagandagan man pud siya mga In Siya terms siya. of plot summary, Medyo lang siya. Nice siya. Gaulat lang ko kan Deadpool mo to nga tapos luslako niya si Jean Grey. Pares nakita mo sa Last Stand. Yung Wolverine inunto pero Ako Kinalang- golat lang ko ni Logan nga mo imunus lang. Siya man si Deadpool. So, si Deadpool basta 7 lang ang rating. Kung na si Deadpool dito, 9 gito dapat. lain man ang Deadpool. Laman, may budget. Dinastos magadi mong gusto gyud. Ikaw. Ako ganan ko kay dito gid mo mga sabtan kung unsa gid ang real personality ni Jean Grey. Tama no. Yes. Kung asa siya gikan, nganong ni ana yang hugot. Backstory, Oh, anyways, Dagang but sa, hugot. sa tanan no, akong nakita kung action lang atong istoryahan, ang mga X-Men, labi na silang Nightcrawler, silang ikuan kay, na sila yung mga moment, di ba? Na sila yung mga moment nga mas yes. makita ang ilang power, si Storm, makita ilang power, si Magneto. Na. Ana-ana lang, ana na yun. Dali kay tanan. unsa ka mo og kita member ta sa X-Men gyapon. Ayay. Pero dili ta magstorya ng X ha. Dili ta magstorya ng X. Saway na lang ta. X-Men ra. Kita sa X away lang. So, Future na. i-recommend ba na ninyo? I-recommend ba ninyo nga mo tanaw Yes, sila? of course. So, Pero before mo muna tanaw sa mga X-Men First Class. Oh, I know yes, pangan yes. kung yung tanaw niyo ang mga previous nga mga X-Men ay nalamog tanaw. Hindi mo makasabot. Pero Paglisod. na mangyapoy sa plot mangyapon kay murag naagyapoy murag lahi, di ba? Kaya na shortcut ana. Oo. Tanaw siya X-Men 1 to 3 taman sa last stand kana may balaan ni mga pattern sa tanan X-Men First Class. Yes, kita mo ko ano yan. Di lang may magsabapod kung kinsa ang namatay ha. Basta nay namatay, basta lang Ang lamok. Ang lamok. ang lamap. Anya ang kontra wala ko kaila sa kontra. Labo ko kayo. Nagkikito sila na. Ba? Dagan So, kayo. mas maayo po nga mag-research po mo daan kay basta naa na siya sa history sa comics, no? Yes. So, mo lang sa to mga mix, mo to amo mga rating. Ang akong rating is 9, 8 8 og 7. Seven. Wala Deadpool. please subscribe katong wala pa naka-subscribe og please like ilang mga channels. Yes. And of Follow course, us on Gold Star Daily. sa Gold Star Daily ato nang and of course sa Master Poppy ayo galimti ha. Subscribe, like, comment and share. Bye-bye.